Yung biyahe para ba, layo pa itong kuhan. Hi guys, madyong gabi namin dari sa tawag na ni Bing. Market rin. Sa ilaw lamang mga siga. Masuri-suri mo dali sa munisipyo, baka na may mga ilaw-ilaw dari. Sorry, may dari kay Mukin mong gabi. Sorry sa amin, kaya huwag maulo na magsibo. Ato tadatos na yung heart ba dyan may Christmas tree? Sorry sa'yo, Park. Uli na magsibog. Ano bang naimurag ng taas? Oo, nagto. Asa man taagi? Hindi ko raman. Pwede tada mo suot. Patakal ang ating layuan naman na tubing. Dari day taagi. Ano gusto ba? Kita kong tuhod na try-piece na. Mauna, deserve. Deserve daw. Ay. Wapa ko nung i-parking diri sa mga parkingan. Isa pa, ikaw sa kamo. Wapa ko nung i-parking sa parkinganan. Mahong gasolina ang gamot eh. Kisa ito ni singgit na to di ay? Ha? Oh, nakaparking pa kuno sa parkingan sa kanan, kala mo sa kanan motor lang pala. Ay maligo sa tadi ayo? Taga-anti kag sa gatos na iligo ka. Sige ko no. Sa gatos ra, kada basa o sa gatos. Picture be. Hi guys, madyo buntag. Kadlawon na daw sa jimi o kanang larga karon. Dai hatid mi na isa sa kanang kuan lungsod. Agbiyahe niyo ba? Padulong dito sa mua. Yung biyahe para ba, layo pa itong kuhan. Suroy ara mag kasuroy mo ito sa mua ya. Sige, plano ko ubag ka doon pohon. Plano na mo ito dito siyang arayan ko na yung mga manok arayan ko siyang. Sorry betul. Basta kamu kan. Lagi, plano ko mo ito ubag ka doon. Ari sa minay. Bye nay. Ihatid ming kuan guys sa isa sa lungsod. Kadlawon pa. Sa Juni kaya schedule sa kanang kuan barko. Diyan na guys, natid mi nga isa sa lungsod, loy lang pwedeng bataan, natukaw. Wala, siguro mamatay ang makinit. Okay ra ay, kao na dito nila na itlog. Kanang nilaga na itlog ba? Hindi ko masaya iyo kasi magdali ta. Amak mo lang ito, amak ko. Pagkat na, kabati ako po. Uwi, nagmamotor, kumande. Yatot sila. Kato gali ako nagatid tungloy. Naroon nangit. Di mo sa roy ay. Alin siya? Patro ko. May lamas. Jakaba na mas manangiling kay sunod na po silang trabaho. Babay buhol. Uli lang ito. Ulat ko ng butas na lagi po kita. Sumanang rin. Ano, mas manong? Hey guys, madong buntag. Lamtag na. Pagi ka na mo dito sa bahay. Ganiya, kung pa man to? Stress ka lang. Mag-alas 4, masiro to. Alas 3 pakapin. Nananami dari sa kanang kuan terminal. Si Manang, ningnaog na. Tulogang itrabahuan. Tulungan kami. Salamat din ni Aisa. Kaya natukaw po si Zab. Hatid na mo ganyan Ito dito din sa... taon dito paglaog ako. Laong dako.
bakod na mga ganina. So kami, kuhan. Nanginom ramig ka ng kuhan. Inini tubig. Dali rakadyo mi guys. So may nagdugay. Pinapamida ka nga si Kason dito sa Dalagit. Nanamiss ko guys ba mas papadyan dyan ang pasahero na padong ni Saluon ugasa may musakay og barko kato nga mga giyagian guys kuan ba niyagi nanamidaris kuan guys pero Bye-bye, bol. Siguro manihalok. Yung talagang buhay. salamat sa Ginoo kay nakauli lamas gihapon. Mahirap ang buhay. Nalabaw sa tanan ang successful sa pag-upira ni Tiribors. Magunay dako namang pasalamatan. Salamat po kinaka-attend po ni sa birthday ni Nanay. Pagpira. Salamat po ni Nanay ni Tatay. Ug sa mga igsuon nakakita-kita na po. Isang karijut ra kay saon mga jud nga muli mga jud sa kang pamilya. Yan magputay pamilya. Karidyo. Sa nila magkarijut. Basta nakatapok-tapok. Kaya sila gahapon sa hapon nanguli naman po sila. Kami naman ni Junjun ito nabilin. Ay si Manangilin day, ganyan po si Manangilin yung balik po dito sa siyang trabahoan dengan naglarga pohon na po guys ang kaluyan sa Ginoo maadong panglawas sa kanunay maadong na terminatong pangadyon sa Ginoo nga natas maadong panglawas sa kanunay alas 9 na alas 10 man mulargang ka ng kuwan barko. Salamat dahil po ni Aisa. Salamat ay. Okay. May sakyan. O may sakyanan. Ato na putas dalagit magkita-kita kay mag-continue pala Junjun sa iyang trabaho unon dito kay naikog na siya ni Ate Bitani. Yung mga gipatrabaho ni Ate Bitani panahuman Wiring pa dito. magpasko na kapay saug kuhanan pa to puntalan pa to mo nang karijit mi guys wala may magdugay nisabot ramampod sinanay si Tatay ano tadi apa? Ano tadi mo sunod? Ma'am. Ang gala ng bag mo. Nagkagwan guys pasahero gahapon ko gamay raman ka pasahero karon kay daghan ay gahapon na sa ngadlaw di ay init.
pasahero karon. Naghag na malik og Cebu. Hey guys. Init tayo. Jaman lagi. Wala ba yan? Tunog sa dis. Ikastil ra. Tara, mabili na gatong tunog bukas Bohol, ibilin dito. Damo virus. Ari ba ya? Kasangit na. Baklay rami, baklay. Baklay rami pa doon, yes, highway. Dura man. Anak ng mga Kabuang mga nong, arang kahagard. Sagdi na maghagard, basta nakaulig bugon. hindi na maghagard basta hagard. Nakabisita ni nanay. Diyan na successful na po ako operasyon ni Tiri. Hindi tagi ba delikado di masakit ta. Dakin tayo. Hi guys, paway sa midari. Snack sa mid. Apple. Init. Tambo man isdang hawning apple. Ang kainit. Pasensya na dyan mo guys. Huwag namin nagdugay dito sa kanang naibuhol. Karejit rami kaya. Naghan ka jugap sa nunon. Napay trabaho nun ni John dito sa bahay niya. Magto pa mig is kay magpaluap sa pensyon ni mama. Kay kada tuig man na sila mo tawag na kada tuig man na sila mo report. Nawa na naman minagkuhan guys nagdugay. To na lamang po dong nay taas na kanang kuan oras. Nay taas na adlaw ba? Kay karon mga jud apeke man jud. Kaya tapay trabaho na ni Junjun gahuwat. Kandi tagwan guys apple. Gapaway sarmis puno as kahoy da. Kuan man nga kahoy kanang kuan talisay. Okay nga. Talisay. Kuan ya. Alas 12 na kapin. Nanggikan Miss Bohol kay alas 10. Ngeplat kan. Sakay mo tas barko uplat ng motor. Baklay. Sibuk ato babe init. Dagat din yung kwan guys, among gatbangan. Ako lang hinasan. Nagas dagat makawan. What na? Pagkaan dis kasag. Wala, may magbaklay rami da padong highway. Musakay pa migbas padong sa dalagit kan ka oras. Isa. Medyo ray. Ay ito nga. Medyo oras ba? Medyo oras.
Dora man ang hargaw to dalagit. Kani biyahing buol ni. Biyahe niyon diyang alas 2. Alas 2, oh, dos. Alas 3 o 2? Alas 2. Yung tubig. Isod, ang ka maglisod. Mama niya magibakla dyan katong pagpadung na mo dani nga ngit-ngit. Karon, Kawan man ni dani karon lamdag na. Dalingita. nagbaklay, karabinita. Loy lamang itong nagmotor na plata nag-ilis sila. Katong nang gimotor. Itong may bata ba? Itong tapad na to. Yan na dyan may dalang reserva. Parehagod natin katong nagmotor tanga. Naplatan po ta. Loy katanahon sa? Karilit po ta dana nila. Nga naman ta sa una. Kamay kapoy magmotor mag-commute. Marag okay ang mag-commute kay sige ng tagasakay. Lubot na may sakit. Pero ang magmotor, enjoy. Enjoy nung ka. Nila bojo. Lubot. Manok ba? Wala na langgam pa o lakaw pa o. Kutok. Tok mo. Kutok. Nangis mga bakawan. Libang sa kabi. Libang sa kabi. Bastos ka. Hindi mo kabitan nyo. Kutok pa diya. Problema pag inaanan yung mga kagang di. Mga kagang. Nang baklera po sila na mahuway. Mga bata gadwa-duwa. Ito ah. Highway naman da guys oh. Kay mustag lakaw-lakaw kay kasahay rarabat na maglakaw-lakaw. Sige yung galing ko. Sikat pa dito. Sayang mampugsak dyan nga. Pwede raman malakaw. Praktikal na rong panahon na. Tinggalan. Praktikal na. Kung kayang lakwon. Sikal. Namang ipalitas giyan og kanang kuhan. Kalamay. Ay, nagpapalit og kalamay. Sa lubong ko no. Anong gawnaw naman ka? Di man ka mapadyong. Yung reklamo kag init. Ano niligid ba? Ano niligid? Ano may magatang diagbas padung sa dalagit. Hi guys, nalamis bus. Dalagit na mi. Hey guys. Ang hapon guys. Dalagit na mi. Apit na mi sa amon bahay. Ano guys, sabot na mi. Nayuwan. Agtan mi guwan. Among pakaratas mama nga naanan eh. Pagpandong na lang din ay pagpitian. Tilik mo pa. Andong sa ko kay nay taligsik di man mi pwede magtapad kay gamay ra mga gyanan. Pakurata na namos mama. Si Mingkoy ta gilili listindahan si Mingkoy. Yan sila ka bantay.
Hala. Kamusta naman mo? Kamusta naman mo, Brownie? Di pambiling na lagi ni Dire. Ang bilang, dali na siguro sige yan. Ha? Brownie. 12? Wala nilimpyo hinigiyan. May tayo lagi ni. Diyan pwedeng magdugay tagpanglakaw kay Luay gato ang mga alaga o. Kana dia basi nalibang na dia ipatong. Uy, ako ipatong ka man diya kagay. Ang takatawag. Ano to? Hindi lang ako talibutan siya may mong bahaw. Luoy, yung magdugay tagpanglakaw. Itong alaga di atiman. Kanami guys, naabot nami. Salamat sa Ginoo si pragamang biyahe. Pasa yung isang kami ko eh. Thank you Lord, nakaabot ng gajud mi dari sa bahay. Ngasip. Brownie. Luoy, aga mo ang mga iro dato, wa malimpyo eh. Wa ko talibutan may wa ko, wa na naman dito. Mikloy. Kumusta man Mikloy? Ipakaon kang kuya Mikloy? Ha? Mikloy, ipakaon kang kuya? Mikloy? Ha, ipakaon kang kuya wa? Wa di ay? Mikloy? Asa man? Gati man kang kuya wa? Mikloy. Namas Mingkoy. As Mingkoy. Nagiyak malagan mo ang tijan. Na Mingkoy. Hinagbuga mo ang iring ha. Mingkoy. Hinagbuga mo mantay gasa Mingkoy. Mantay gasa. Kiss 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 kiss. Mga sweet sweet sila oh. Sweet sila. Hi guys, nanagajid mi naabot na mi. Isa ka ko na taas kay magilis ko kay mag-edit ko sa kananay ang video pang-upload ron. Daganday kajong salamat guys sa inyo ang mga pagampo sa kaluwasan ni T-Reverse na nag-successful jud agi jang operasyon. Karon na sila sa kananay kwarto gibalhin na. Salamat kaajo kay nakalingkawas ra jud siya sa ijahang labangonon. Tungod sa inyo ang mga pagampo guys. Dagan kajong salamat guys. Salamat pod ni nanay. Si nanay nanaw dyan na sa mga vlog. Kay dito ko. Kaysa dito mi. Isa jud ang tanawon na kanang ang mga vlog. Sige dahil siya tanaw. Shout out nay. Nang kajong salamat nay. Diya magamping ka permi. Kamo ni tatay. Diya magbabay sa ako kay mag-editos ka na nayahang video.